Sige, ang atong content ron, inyo na ang buslutan ang plastic. Kung kinsay pinakadaghag buslot, dunay premyo nga 50 pesos. Hindi totoo yan. Sige, larga. Bola lang yan. 1, 2, 3, go! No, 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 no. Ay! Sabi ako ma! Ako lang nga, basa pa. Bubin sa ilis. Ah! Ma! No, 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 no. Ay! Nabasaman ko! Waro mo na! Kamu lang ay. No, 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 no. Sige. Langog. Ah, kalangog. No, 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 no. Yung lis. No, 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 no. Ano? Tre! No, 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 no. Dali! Agawan na. Kita ipit. Kapuya, biyan niya ay. No, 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 no. Hindi mo na kunan. Mura na tanaw ko sa tae. Sige, ito. Ay. Hindi sakit. Mugulog. Ah! Ah! Mate. Ah! No, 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 no. Oh! Ah! Ang dul diri ni. No, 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 no. Ay!